pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Sukasakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Sukasakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Sukasakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang. Gisuroy nila ni Sandro Yusuf ang dapit sa sapa nga gituan sa duha ka dagkong buliga nga ila ni Yusuf. Gitutukan o giobserbahan og maayo ni Sandro ang ilawom sa imbornal. Nagpabilin si Yusuf sa ilang buliga ug kauban ni Sandro ni Flash. Wa kapugi ni Sandro. Na-emosyonal siya dihang naiskutan niya ang hiwi ug kurap nga pagpalakaw sa gobyerno ug sa mga military official sa nasod. Apan naulian na sabdayon dihang gilingaw siya ni Flash. Dito sa kagulingon sa mga Santa Cruz, niligod mo to si Mary ug wa si pagtuo si Lourdes nga apil si Yusuf sa iwanong buhat sa mga terorista. Gihangyo pa ni Mary si Sandro nga paampingan si Yusuf. Yan ang pagkagabi, gikuha ni Sandro ang personal nga yawi ni Rasul ug nagdali nga naglakaw ug si Flash. Samtang si Rahim mitawag kang Yusuf. May nangamatpunan ang manghod sa maguwang nga nasuko kini sa nahitabo sa duha ka terorista. Magkari, iksuon, niya ang laing sumpay nining lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Animal! Animal! Unsa may pasabot sa imong reaksyon, Kuya Rahim? Kaila mo sila si Gamal o Rasul? Animal ka! Dili ka na mao ako ipasabot sa imo. Paminong! Kung sa manday, Kuya Rahim? Pabantayi jud ang duha ka budiga. Lakaw dayon karon sa duha ka budiga ug pabantayi ang dapit sa sapa. Pabantayi ang imburnal. Importante kaayo ang imburnal, Yusuf. Nga naman, Kuya? Gumikan sa itabo ganiha. Tungod kay daghan mga tao ganiha, may kawata na nga nahibaw sa imburnal. Pero nga naman na yung iburnal, Kuya? Animal ka! Daghan ka pa istorya! Daghan ka pa pagkutana! Lihok na! Oo, Kuya. Ato na ko ang mabulo.
sa sapa, Flas. Muubog na sa sapa. Alright. Alright. Kanang imburnal. Kanang imburnal ba itong tuyo? Iwagan itong imburnal. Muna ang imburnal nga among kitanaw ni Yusuf. Oh, sir, ang imong samad, sir. Hugaw na sa paa. Giputos na kong mayong nga ko samad. Biligat ako pagtubig. Maunang base imburnal. Kakita ka, Flas. Yes, sir. Mauna ni Flas. Naani duha kadagkong kandado. Iwagi ang base imburnal. Ang yawi ni Rasul. Atong isukod ang tanang yawi. Kung masakar ba sa duha kakandado ninimba ba si Murnal? Hangtod karon nalipog ko. Anong importante man kayo ni Kuya Rahim ang imburnal? Hinaan na sa gawa sa mga budiga. Mahal nga ala, tabangi ko. Pero dili pa karon. Kuwang pagog na ipawan. Pero dili gid ako ikasulti ni Sir Sandro ang bahin sa upat ka passports ni Kuya Rahim. Yes, sir. Nagtanong ko sa palimog, sir. Upo ba na sakar, sir? Wa pa man. Abot ko gusto baka ako, ani. Pero isukod ko gyud kining nahibiling yawi. Huwag ka na panidas palibot, Flas. Doon na lang ko. Niyan ako sa simbahan sa Mabulo. Kikulpaan ko. Matod pas mga Kristiyanos. Kulkulbaan ko no. Na may tabo nga dili maayo. May tabo yun. O, pagin, sir. Upat na rin kabuhok ang wapan ako masuway ug sakat ni kandaduha. Kung may masakar ani, Flas. Dan, nasayop nga akong pagduda nito, aning higayon na. Kung may masakar nga yawi aning kandado, mubiyan din tadi ni. Pagdagan og duha ka gwardya. Padali kay pagwardyahan ni Kuya ang imburnal. Yes, sir. Flas na ni Flas. Mawad na ni katapos ang yawi nga atong... Flas, naabli ang usa ka kandado. Buang ako. Murag mo sa sarili, sir. Sa sili. Dunay laing agianan padung sa imburnal? Kanang di na tamutuyok sa luyo? Nahandar, sir. Nahandar, sir. Sige, tara. Sir, usa ra yawi sa duha ka kandado. Musuta. Yes, sir. Sirian screen ko pataw. Sir. Tama. Iwagi ang diha sa mong kilid dapit. Ang kilid sa imburnal, Flas. Sir! Sir! Tanawa na, sir! Tanawa!
May agianan sa paingon dito. Suwaya sa datong abli aning yawi. Ang kandado aning laing agianan. Naabli Flas. Sa ato pa. Tinuod yun ang akong pagduda. Nga kinimbriga. Gigamit sa sama nilang rason. Oh, kaya mo ito ibornal. Nah, Yapang na to stay tayo gamay, sir. Unahan, mo na imburnal. Sige, tara. Flas. Ayaw na pagliyok. Paminawa na si Babo aning ibornal. Balita sa akin, Flas. Huwag may tao. Dali. Flas. Ako dali balik kong siraan ng ikaduhang agyanan sa ibornal. Una gawas. Go! Yan natas imburnal, sir. Oh, nanawag si Kuya Rahim. Pabantayan na kining ibornal. Ako unta. Di naman yung kinahanglan ba? Pero nakasabot ko ni Kuya. May naitabo ka niyang adlawan diha gyud tungod sa ibornal. May napatay ang mga otoridad. Usara ba ka Muslim? Muslim sa mi. Basin lain nun niya pagsabot sa katawhan. sabot bisa. Sige. Padaranta mo din og kalingkuran og makaon ha. Oh, Flas. Si Yusuf ka na. May kayo nga siya. Iyang gipabantayan ang ibornal. Klaro kayo nga iyang pagbuot ang pagpabantay nining ibornal. Kauban yan ka gwardya. Sa ato pa, siya mismo, si Yusuf. Nahibaw nga may mga sikretong agianan gikan sa dakong ibornal ug sa mga ibornal paingon sa sud sa mga budiga. Ug dili gusto si Yusuf nga may makasakop sa mga agianan ilawom sa mga ibornal. Yes, sir. Sir, tara siya. Bibiya si Yusuf. Hinay, Flas. Kanang wag sila mamatikdan nga may tao ba dahil din eh. Atras. Hinay. Si Yusuf. Sir, tanaw ka ng auto nga may overtake ka to. Si Yusuf ka na. Sir. Nanaog siya. Nagkalimay po ni bata. Sir? Di mo mugikan. Doon na biyan to sa police station din sa Mabulo. Ikaw, din ka masabi, Yusuf? Nagsunod man ko ninyo, sir. Mao'y paglikod ako din sa eskina, nakita na akong imusakinan. Gikan ko sa budiga. Sa inyo, Budiga? Nag-usap ka sa inyo, Budiga? Akong gipabutangan og duha ka gwardyang imburnal, sir. Nanawag man ko si Kuya Rahim og nahibaw sa nahitabo sa sapa. Isugo ko niya nga pabutangan og gwardyang imburnal. Delikado naman kaayo ang mga lugar, sir. Unsay nakadelikado, Yusuf? Mahimong masundan pa ang mga panghitabo, sir. Nga ang sapa mahimong lutsanan sa klase-klaseng kriminal. Mao na kini ilang agianan aron makalusot sila sa mga otoridad. Kung gukdon sila og anak sila agi sa sapa. Parehas ko siya nahitabo nga dito nimo mapatay katong usa ka terorista.
Mayon ang naigwardya aron managana sila sa paggamit sa mga sapa. Aron mahimuon nilang rusanan ba? May isang na, Yusuf. Maog yun, sir. Sir Sandro, sorry ha ka, nakalangay ikaw na mo. Away kaso. Sige, ito na mi, Yusuf. Sige, sir. Bye. Bye, sir. Bubalik tag sa Nalfas. Atong picturean o videohan. Aron ligo na tong himuang evidence. Kung moabot ang higayon nga magkasakop kita sa akto. Pangitaan na itong pagi. Hindi pa ko siguro pero murag magkamaong mamakak og muhimog alibay si Yusuf. Mihapit gid sila sa police station. Kamusta ka si Sister Mary? Kamusta ka siya mabalik siya trabaho? May laing tao. Ikaw? Unsa na sa imong tuyon ako? Naibaw ba mo? Duol ra kay taog police station. May magduhad-duhag patay ni mo, Yusuf. Kung mabinuwang ka. Nagritagas ko na kita, Flas. May kalitog hunong ang sakinan ni Yusuf. Pinyamidagan sa... Urag doon ay hinungdan nga nung nikalit sa hunong. Urag doon na si Kauban. Sundo na to ang iyang sakyan.